Okay, mayong hapon mga kaigsunan ug mayong adlaw kanatong tanan. So niya na punta karon agig pagisgot may tungod na usab sa pagtulunan sa atong simbahan. So welcome sa atong programa mga kaigsunan. Jesus is the light of our soul. So manginaot ko mga kaigsunan, ani ata karon sa kapiskay o mayong panglawas inubanan sa tabang ug grasya sa atong buhi nga Dios. Mga kaigsunan, ni ata karon agig pagisgot mahitungod sa Christian iconography nga buot pasabot nagisgot kini siya sa mga images o larawan mga kaigsunan. O kini nga tema karon mga kaigsunan nga akong ipadayag gagikan gini siya sa pagtulunan sa atong simbahan. So sa di pa ako magsugod mga kaigsunan, ako sang itimbaya ang akong mga kaubanan sa simbahan, si Bro Joel Palad, ingon man ang akong higala nga si Bro Rocky Bernales Cumpra nga naa karon sa Qatar. Kumusta diha kanimo tol? Og ingon man akong mga kaubanan si Bro Hildo Cubillas, ingon man si Bro Melvin Simpron, og ingon man si Jabar Mundihar, og si Victor Maturan, ingon man si Bro Delpin, og ang tanan nga lumilihok sa simbahan, ingon man sa akong pinaka maanyag og itsuraan nga asawa. Bigday ka maanyag, itsuraan pa gyud. Pagkanindot kayo mga kaigsunan. Pangpatambok sa gitawag natog tinae. So mga kaigsunan, di ta magdugay karon. Ato sa itimbaya si Bro Christopher Suarez Mendoza. So ingon man si Bro Eugene Gapo nga naa karon sa Zamboanga. Siya ra bay national organizer karon diya sa Luzon. Bro, kumusta kanimo ug may hapon diya? Padayon bro sa imong programa. So mga kaigsunan, ato nang sugdan ang maong tema. So sa di pa ta magsugod, ato sa ning sugdan sa pagampo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Lord, daghang salamat nining kahaponon. Panalangin ning taon Lord, akong pagpadayag gana sa imong pagtulunan sa imong simbahan. Kaya tana Lord ang namati nini og pipila makasabot unta og makakuha unta nagpagtulunan gikan sa imong simbahan. Manginaot ko Lord nga kini mahitungod sa imong pagtulunan, mahitungod sa larawan. Manginaot na ko Lord makasabtan nila ang maong pagtulunan sa simbahan. Kining tanan lugar akong pangipasamatan, pinaagi lamang si bugtong anak among Ginoong Jesucristo nga buhi uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga sa hangtod kangtoran. Amen. Kaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. So sugdan na nato mga kaigsunan. Kining tema nato karon mga kaigsunan, nagisgot kini siya mahitungod sa Christian iconography. So kung magisgot ta og iconography mga kaigsunan, related gini siya sa gitawag natog image representation. Kay nga naman mga kaigsunan, atong basahon ang gitawag nato og iconography. Sumala sa dictionary. Mga kaigsunan, sa standard dictionary nagaingon, iconography, symbolic representation, the conventional meanings attached to an image. So kining iconography mga kaigsunan naka-attach gini siya mahitungod sa imahe o image. So mao kini atong pagahisgutan karon mga kaigsunan. So kung magisgot ta og imahe kun larawan mga kaigsunan kun rebulto, adunay duha ka klase nga sa larawan mga kaigsunan mahitungod sa Greek nga pinulungan. Una, gitawag kini siya og eidolon. Pag magisgot tag idolon mga kaigsunan, referred to idols gini siya, sumala sa English. Kay kung magisgot usab ta mga kaigsunan ining idols, idolon gini siya sa Greek. Og ang isa mga kaigsunan gitawag gini siya icon. Ang icon mga kaigsunan gitawag gini siya og larawan sa dili dis Dios, kumbaga visual representation. Kumbaga kining makita nato nga imahe
o nagrepresentar mga kaigsunan. Kung magisgot tag visual representation, kung visual, sumala sa diksyonary mao kini ang gipahayag mga kaigsunan. Atong basahon mga kaigsunan sa pulong nga visual. Sumala sa diksyonary. Nagaingon din mga kaigsunan. Pertaining to seeing or sight a visual image. So pertaining, seeing or sight a visual image. Ang makita nga larawan mga kaigsunan. Mao kini siya ang visual representation. Kung magisgot ang visual representation mga kaigsunan, mao kini siya ang larawan nga makita nato siya nga nagrepresentar. Sumala sa Greek mga kaigsunan adunay duha ka larawan nga gisgutan, idolon ug ikon. Ang idolon mao kini siya ang larawan sa mga idols. Og ang ikon mao kini siya ang larawan sa gitawag natog visual representation. Dili siya idols kun Dios. Mao kini siya ang gigamit sa simbahan mga kaigsuonan nga gitawag natog Christian iconography. Kay kung magisgot ta og kuan mga kaigsuonan, larawan, dili gid tanan larawan idolon kun idols. Kay adunay larawan nga naka-refer sa idols. Og naapoy larawan naka-refer sa icon kon visual representation. Kay ang teaching sa simbahan mga kaigsuonan mahitungod sa kining larawan mga kaigsuonan. Ang tawag ani mga kaigsuonan sumala sa tudlo sa simbahan sa gitawag natog Catechism of the Catholic Church. Paragraph 231 nagaingon mga kaigsuonan. The Seven Ecumenical Council at Nicaea in 787 AD justified against the iconoclast the veneration of icons of Christ, but also of the Mother of God, the angels, and the saints. So, ang tawag mga kaigsuonan ni ining mga larawan mga kaigsuonan sa pagtulunan sa simbahan, icon mga kaigsuonan, icon. Dili siya idolon para atong iaplikar nganha sa gitawag natog Dios. Dili siya idolon mga kaigsuonan, kun dili icon. Sumala sa teaching sa simbahan sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 2131. Mao na mga kaigsuonan nga kining larawan ni Ginoong Jesucristo, larawan ni Birheng Maria ug sa mga santos ug sa mga anghel, gitawag kini siya icon. Sumala niya tong tuig 787 AD nga kini siya nga pagtulunan mga kaigsuonan. Sumala sa simbahan. So wala nagtudlo ang simbahan mga kaigsuonan nga kining mga larawan idolon kini kun idols. Ang nagtudlo mga kaigsuonan nga kining larawan sa simbahan, kining sa mga santos, sa mga saints, ingon man sa kang Ginoong Jesucristo nga imahe o kang Birheng Maria, sila ra gid ang nagtudlo nga kini mga Dios og dili kana mao tudlo sa simbahan. Sumala sa dokumento sa Catechism of the Catholic Church, paragraph 2131. Mao na mga kaigsuonan nga delikado gid kaayo og atong sundon og paminawon ang atong mga kaigsuonan nga nahimulag kanato. Kaya ang ilang pagpanudlo dili gayud mao'y tudlo sa kamatuoran kundi sa kabakakan. Ngano man pamatud-an nato sa Biblia. Sumala sa Biblia mga kaigsuonan sa Números 21 versikulo 8 nagaingon mga kaigsuonan. Nagaingon diri mga kaigsuonan atong basahon mga kaigsuonan. Números 21 versikulo 8. O giingnan sa Ginoo si Moises sa paghimog larawan sa bitin nga bronze o ibutang kini sa tumoy sa usa ka tukon. Og ang hipaakag bitin dili mamatay kun makatan-aw niini. So kung katong napaakag bitin nga malala mga kaigsuonan,
nga mutanaw atong larawan sa bitin nga bronze nga gibutang sa tukon, gitungtong mga kaigsunan, pag makatanaw siya, dili mamatay. Gitawag kini siya mga kaigsuonan og visual aid. Pag mag-isgot tag visual aid mga kaigsuonan, ang binisaya nini gitawag kini siya hinabang sa pananawon. Aid, hinabang. Visual, kining siing makita. Pananawon, hinabang sa pananawon. Mao na mga kaigsuonan, kining larawan di ay dili nagrepresentar nga tanan Dios kay aduna poy larawan nga makahatag og kaayuhan ug tabang kanato. Sumala sa Números 21 bersikulo 8. Og ang Dios pagayud mismo ang nagsulti niini kang Moises nga angay gid buhaton. Mao na mga kaigsuonan nga sakit sa buot nganong nagtudlo ato mga kaigsuonan og mahitungod sa larawan nga kining sa mga anghel sa mga balaan o kang Birhing Maria ingon man kang Ginoong Hesukristo. Dios gini siya. Dili gid na siya mao sakto mga igsoon. Sayop gid na nga pamagi. Dili gid na iya sa Ginoo. Mao na mga kaigsuonan, maningkamo ta sa atong kinabuhi nga magtuon yun ta kay delikado kayo. Og kining sa Números 21 bersikulo 8 mga kaigsuonan, naka-typological kini siya kang Ginoong Hesukristo. Diha sa Juan kapitulo 3 bersikulo 14 nagaingon mga kaigsuonan. Sama nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga bronze. O katong bitin giisa ni Moises sa kamingawan didto sa Números. Nga gibutangan og tukon, ang anak sa tao kinahanglan iisa usab. So kay ang bitin kaniadto mga kaigsuonan nga naghatag og visual aid hinabang sa pananawon, ingon sab ni ana si Kristo, iusa usab kay makahatag usab og hinabang sa pananawon. Mao kini karon mga kaigsuonan ang crucifixus. Krus ni Kristo nga naa siya gadupa. Kung mag-ampo ka sa Ginoo nga nagatubang ka sa larawan, pero ang Ginoo imong giampuan, 100% makahatag na siya og visual aid. Hinabang sa pananawon. Mao nay importante diha mga kaigsuonan. Mao na nga dili ta ingon nga magtotoo dayon nga Dios ni Inoon di man nato mablame. Kaya na may atong uban kaigsuonan nga wala gid nagtuon ini. Wala po sila nga nagpakisayod sa simbahan. Mauna nga may salaag gid sila. Karon kung di ta motudlo ana mga kaigsuonan, kita man pud ang manubag sa Ginoo. Pag di sila mamati, sila pud ang manubag sa Ginoo. Mao man siya tinuod. Mao na siya buhing kamaturan. Mao na nga importante sa atong kinabuhi nga magpakisayod, magtuon kita sa kamaturan. Kay ang kamaturan mga kaigsuonan, mao kini makahatag kanatong kagawasan sumala sa San Juan 8 bersikulo 32. Magtuon ta aron makabuot nato ng kamaturan, di ta sig pamati anang bakak. Kay kung sige ta pamatig bakak mga kaigsuonan, delikado kaayo nga atong kalag. Mao na nga napamatud-an nato nga ang larawan sumala sa Números 21 bersikulo 8 makahatag siya og visual aid, hinabang sa pananawon. O kana siya nakakunik kang Ginoong Hesukristo sa San Juan 3 bersikulo 14. Maingon nga giisa ni Moises ang halas nga tus kamingawan nga mao ang brisin. Nga gibutangag tukon. Maingon usab ang anak sa tao. Mao na mga kaigsuonan, nga importante gid kaayo sa atong kinabuhi. Kada ila sa mga kaigsuonan na. Okay, padayon ta mga kaigsuonan. Sumaw na mga kaigsuonan nga importante gid sa atong kinabuhi nga magpakisayod gid ta. Kay ang katong bitin nga giisa ni Moises sa kamingawan nga naghatag og
kaayuhan pinaagis pagtan-aw, kumapakan kag langam nanap, maingon usab ang si Kristo, si Ginoong Hesus sa New Testament sa San Juan 3:14 nga iisa usab mao na nga naatay krus nga naa si Kristo kay diha nga punto natuman ang naasbala ang kasulatan. Pero gikontra man sa ato mga kaigsuonan nga naman diha nato makita nga wala sa ila ang kamatuoran. Delikado kayo ug ato na silang sundon. Karon unsa maning larawan gayud sa dili Dios. Gitawag ni siya ekon. Kay mao man ni pagtulon-an simbahan ekon. Iconography. Christian iconography. Sumala sa Exodus 31 mga kaigsuonan, bersikulo 1 ngadto sa 5 nagaingon mga kaigsuonan, ang Ginoo miingon kang Moises, gipili ko si Bisalil, ang anak ni Uri nga anak ni Hur, sa banay ni Huda. Gipuno ko siya sa akong gahom, o gihatagan, o kaalam, o hiyas sa pagpamuhat, o bisan unsa. Siya maoy maghimo sa mga maanindot nga mga dibuho. Ginamit ang mga bulawan, plata, o bronze. Tiaw mo na, ang Ginoo pag ginaghatag og gahom, o hiyas kang Bisalil nga anak ni Uri, gikan sa banay ni Hur, aron sa pagpamuhat sa mga maanindot nga dibuho. Kana nga mga dibuho mga kaigsuonan, dili na siya idols kun idolon sa Greek, kun dili ikon kana siya visual representation nga gihimo ni Bisalil nga gitagaan siya kaalam og gahom sa Ginoo sa pagmamuhat niya ng mga maanindot. So dili ma-prove na to nga dili ni tanan larawan Dios. Ug mao'y gigamit sa atong simbahan karon ang ikon. Delikado kaya ito mga kaigsuonan nga nanudlo ug wa ni nila gitudlo gyud sa atong mga kaigsuonan nga nanunod sab sa ila. Pagkadelikado kayo. Og dugang pa niya mga kaigsuonan, ang templo sa Dios nga anaa mabasa nato sa Ezekiel chapter 41 verse 17 to 19 mga kaigsuonan nagaingon, ang bungbong sa sulod sa templo gikan sa salog hangtod sa ibabaw sa pultahan gikulitan og mga larawan sa palmira og sa mga kirubin. Ang hulagway sa palmira ug sa mga kirubin nagulhos-ulhos. Matag kirubin may duha ka naong. May nawong sa tao nga nagatubang sa palmira ug sa usa ka kilid ug ang usa ka naong sa leon nga nagatubang kini sa palmira sa laing kilid. Gikulit kini sa tibuok palibot sa templo. Ang tibuok palibot sa templo ug sa sulod napuno gyud larawan mga kaigsuonan, larawan sa anghel kun kirubin, nay larawan sa tao, naong sa tao, ug naapoy larawan sa gitawag nato nga leon. Mao na mga kaigsuonan nga kung magisgot ta og kining larawan nga gipasangil sa to mga kaigsuonan nga kining nasa simbahan, mga Dios daw, usa ka na kadako ka pagbutang-butang mga kaigsuonan kay dili na mo'y pagtulunan sa simbahan. Ang pagtulunan sa simbahan gitawag kani sa ekon. Binirisyon ang pagtawag namo ni ana kung kami magsimba na gamit og larawan. Mao na nga mga kaigsuonan nga sayop gina sila pag-ayo. Karon kay na may gidungog karon nga usa ka SDE nga gibuak niya ang larawan ni Birhing Maria. Amin ninyo mga kaigsuonan ko nga Katoliko, dili ta angay nga mag-uul kung bukon na nila tanan ng larawan dias gawas. Angay ta maalarma og mabalaka kung ang gibuak niya sacrilege. Kanang nahimo na siyang sakramental kay nablisingan na siya. Pero kung wala na nablisingan ng maong larawana nga iyang gibuak, bahalag bukon na siya kapila diya, tamak-tamakan ng martilyo na niya, di gidna siya mahinungdano ng iyang gihimo. Pero kang iyang gibuak sacrilege mga kaigsuonan, dako gida kay nga gaba sa iyang kinabuhi. Daghay testimonya na mga kaigsuonan. Mismo ga sa amo diri sa Butuan, diri sa lugar sa gitawag natong Alubihin, mo testimony ko mga kaigsuonan. Adunay usa ka gitawag natong nabira sa laing grupo. Sa diha nga nabira siya sa laing grupo, na siya larawan ni Birhing Maria.
Sa diha nga ang larawan ni Biring Maria, nakbira naman siya sa laing grupo mga kaigsunan, kining gitawag na to sa dilingon ato nga grupo. Ang gibuhat niya mga kaigsuunan, iyang lugit ang mata ni Birhing Maria ang larawan. Unya sa krilins naman to, kaya naman tong napabinditahan. Paglugit niya mga kaigsuunan, kaysa Katoliko pa napabinditahan man niya, pagbalhin niya, iyan nagilugit. Paglugit niya mga kaigsuunan, gilugit gid niya ang mata sa larawan. Pag abot og pila ka mga buwan, hantod pila ka tuig, ang yang mata mga kaigsuunan sa DNA niya gilugit didto pud napiyahok hangtod nga nadaot gid yang mata napiyahok gid hangtod siya nabuta gid siya mga kaigsuunan. So diya na to makita nga kung ang sacrilegious nga mga butang imo nang hilabtan, sigurado gina mga kaigsuunan nga naagi kay mapaabot nga gaba. Sigurado gina, di ba yan mo ipiktahin, di ba na siling mo hang dayon nga diha mo epekto sa imo. Challenge na ko aning mga mambuakay og larawan mga kaigsuunan. I-challenge na ko na. Kung tinuod mo nga mga isog nga mamuak og larawan nga mga sacrilege, sulod mo sa simbahan kay naa diha ang daghan kay larawan. Pamukan ninyo, isog mga mo. Tanawon talaga di mo mapusasan lagi. Tanawon talaga di mo mahay sa inyong gihimo. Tanaw na to. Di kay magpasikat ra nang magbuak-buak kuno mo Facebook. Gamit-gamit mong martilyo. Kung ato ra man ang igo sa salmo, delikado kayo. Kay mabasa ra ba nato na salmo nga kining mga kaaway sa Ginoo mamuak ginag mga dibuho. Mamuak og mga balaang butang sulod sa templo. Mabasa gid ba nato na mao na mga kaigsuunan nga kung tinuod ka nga isog ka nga SDA ka, nga nabuak og larawan nga dili sacrilege, buhatan na sa sud sa simbahan. Tanawon talaga di ka mapusasan. Himas-himas magi ka sa mabugnaw nga rihas ba? Tanawon lagi nato nang kabulastog ninyo. Kanang inyong pagka-inosente. Wa mo gatuon kung unsa nga klase ang larawan, sumala sa Greek duha. Idolon og ikon. Di ginato nakalimtan ang idolon sa Greek nga pinulungan, sa English idols. Ang ikon mga kaigsunan, gitawag na siya dili Dios kundi visual representation kun iconography. Diha nato na pamatud-an. Pagtuon mo na yung mga dictionary niyo diha. Dili kay ang inyong tun-an pinaagi res pagpaminaw bakak sa inyong mga pastor. Delikado kaayo. Mo na challenge na mo pagtuon mo sumala sa Biblia o sa mga referensya. Mao na nga mga kaigsunan nga subo kay pamalandungan og paminawon. Nga kini ato mga kaigsunan nagpataka ra gig pasangil kanato nga kita daw nagsimba daw taog mga Diyos. Paita kay mga kaigsunan. Hastang paita kaayo. Mao gini ilang sakit ug mao gini ilang nakamawan. Karon watag tag sampul. Pananglit mga kaigsunan, na ako'y nisud ko sa usa ka kabugangan. Kay sa sud sa usa kabugangan, na ako'y gihimo nga kining gitawag og kining laang. Laang naghimo kog laang para makakuha ko kining halo. Kun bibang sa laing nga term. Kumudo sa English. Pagsud na ko dito, gi-check na ko akong taan dito sa ilawom sa kining gitawag og kining sa kabugangan. Nya karag susi na ko pa man nakakuha, ninggawas ko. Paggawas na ko, nakakita ang ako isig kataw, ako isig silingan baka or ako bang mga kaila. Pag nila, uy, nalibang ni ba? Ang ilang na sinuna, nalibang ko. Pero wa ko nila pangutana kung unsa gibot na ko nalibang ba kog wa. Inana nga mga kaigsunan. Di sila mangutana ba nga kana bang larawan inyo ba ng Dios para maaplikar na nga Dios. Largo ra din hukom. Pero unsa ingon sa atong Ginoo mga kaigsunan sa Exodus 12 ay sa Exodus 20 bersikulo 16 atos 17. Ayaw intawon ka mo pagsaksig bakak. O ayaw mo pagtumo-tumo sa inyong isig kataw. Luoy mo sa iyong kalag mga igsoon kung mga nahimulag sa simbahan. Luoy higit kayo. Mao na mga kaigsuonan nga importante gyud nga magtuon gyud ta. Kay dili tanan larawan sumala sa Biblia Dios.
Kay duha ka klase ang larawan nga naa sa Biblia, ekon ug idolon. Duha ka klase ang larawan nga naa sa Biblia, Dios Dios ug dili Dios Dios. Sumala sa Ezekiel chapter 41 verse 17 to 19, ang mga larawan diha dili gid na Dios Dios. Og kami nga mga Katoliko mo'y nakatuman ni ana nga nihimo mig larawan sa dili Dios Dios, kundili gitawag ana siya og iconography. Mo na mga kaigsuonan, panagna man ang nasa sa Ezekiel chapter 41 verse 17 to 19, ang nakatuma na kami nga mga Katoliko. Kay ngano di man daw sila mutuman daw kunuhay, kay para ingnon daw sila nga nakatuman daw po sila sa dapo kasugo. Ngay pasangil din nila simbahang Katoliko. Pagbaton bun mo kay ikag, oy. Pagbaton bun mo maing panghuna-huna diha nga diin di pud mo masagpa dito sa itasan. Mao na mga kaigsuonan nga magamping ta. Dili ta patakag pamati, magtuon yun ta. Adiserta nga mo plano biya sa simbahan, mangutana sa gintas sa mga CFD, ingon man sa kadagkuan simbahan, nga nakasayod sa pagtulunan ining atong simbahan. Una maning kamo ta mga kaigsunan. So, diri ra ko kutob mga kaigsunan sa akong pagpaambit. So, manghinaot ko nga aduna yung tana mo'y makuha nga gamay nga pagtulunan may tungod sa kining akong tema karon. O ako sang itimbaya, pag-usab si Rocky Bernales Cumpra. Daghang salamat ulit sa imong paglantaw sa ako nga live. Ingon man sa naglantaw, daghang salamat. Maayong hapon, ug ang Dios magauban kanatong tanan. As usual, God bless you always.